O gining ihalo ning bunga sa kuno. Papaya, inula ba? Ay. Daghang ko mga bisita karon sa may gingkura na to mo kay lamisas balay. Tuwagan ako sa pare. Di kay number na ati lamisa giingon niya sa kuwa ba. Parkilahan daw to. Lo pre. Oy, may muntag. Asa man karon? Ana ka diya, ang anong tama kaning naon ta ko ihangyo sa imo. Wala man kog lamisa be. Lamisag bangko. Pila pod? Adihan na ta magsabot. Sige pre, adto ko pre. Bawa sa kong buwag ka payas pre kay ihalo na ko sa tinula. Sige, adto ko diya. Sige. Di man mahulog. Uy. Di mo masakaan eh. Na. Uy. Dai man mahulog. Di man mahulog. Balikan lang ko niya diri. Magdala ko diri. Ano ba? Sungkit. Para maabot ako. Lakaw na ko. Pre! Oy! Tama ka Pre! Pirtin ako ditong pangita kasi mong balay. Wala ba ka dito? Naa ako diri, oy. Kato magtawag nimo ka gani ha? Magini kay ningon tong imong silingan dito nga. Naano ka dito sa imong payag? Diri gani ko na to sa akong payago. Oh, kay wala pan human. Diri ko ra kano. Pagadto gani ang buntag. Wala maling lamisa dito. Ha? Wala may lamisa. Lamisa mo tong pagtawag nimo ka gani ha? Oh. Gi trabaho din ako kani oh. Gitiwas na akong trabaho ang lamisa imong nga arkilahan. Kini? Oh. Lamisa na. 5 ka tuig na akong trabaho ana. Ganiha ra gid na human. 5 ka tuig? Oh, karon pa na human pag tama pag-abot mo, magpuyway ko diri. Nga bangko. Nay bangko. Oh. Asa man bangko? Kani bangko, skilid kana. Na. Amo na akong gitrabaho. Pwede na nimo ni madala. Karon dayon. Muna barkilahan mo? Oh. Barato lang man na. Sa barkilahan nga tao yun eh. Ni ako mga bisita di ba sa tugikan dito Manila. Pila ba yan barkilahan mo? Are? Oh. 1.5 ra na pre. 1.5 ra na yung tao doy. 1.5. 1.5 atras man dayon. 1.5 na eh? 1.5 ra na. Oh, asa pa ka na 1.5. Dala bangko. Oh, ligon kayo na pre. Saan mo ni kahuya? Banit lang. Alanganin ko ani. Banitlong di makatuig. Kusa na human. Nga kining bangko. Ay, ligon kayo ng bangko pre. Ligon kayo ng bangko. Pila ka tao mo sakto ni? Ah, daghan kayo masakto na pre. Nga 100 to ka tao akong bisita. Ah, sakto ra na oy. Sakto. Uy, una-una bangko, isa. Oh, bangko gyapon pataas dito. Kani bangko ra gyapon. Kana bangko man gyapon atan ano. Nah. Unsa man? Bangko 1.5, lamisa 1.5, 3 Oh, oh. Unsa man? Ina kay mo lakaw ba ko na ko trabaho? Dili lang siguro ko pre. Ha? Dili lang siguro ko. Ah, ikaw eh. Lakaw ko. Wala pa ko trabaho. Wala ko po lamisa dito. Balikan lang ako na pre. Ha? Balikan lang ako na. Tarong ba? Magkuha ko sa kinan. Oh, sige, mulat ko dre ah. Kaya amin ako itong mga plastic na lamisa. Dili ah. Kahoy. Kahoy mo din. Oh, sige, mulat lang ko dre. Magkuha ko sa kinan. Oh, sige.